Adto na po ta dito kala CD pre. Kapag may makaon dito pre. Tama pre, panyod to na ron. Tara pre, basig may kaon na to sa CD ba? Ang kali, dara pre. Ang awal pre. May kaon na sa CD. Ikaw pre no? Naman na pre. Inom naman nagtubig. Wala ka siguro pre, nato na to pre. Tara pre. Pre, maagod ka nag-istora na kaon ba? Bitaw pre, wadyo ka naghagda pre ba? Wako ka bantay ba? Namo diha. Ano na lang may nagtanaw sa imo pre ba? Ganiya bitaw may nagtanaw si mga pre. Yun na lagay mo diha pre. Nagkanina lang mi pre. Nakamahamal kaon. Tinsa pre. Kasi mong sudan pre. Asin rajud pre. Krisis man kayo. Matay asin raman ng sudan niya pre. Bitaw pre no? Ha? Asin lang man di ay. Abira ko pagikin. Walay lami pre, walay sudan. Wa pa man si Papa na padala og kwarta pre. Today ta kila yaya pre. Ay ta dito sudan pre. Bitaw pre, daghan bitaw sudan dito. Maulo naman ko dito pre. Sige man ko mangayo dito. Ay ulaw-ulaw pre. Ganan day ka pre. Uy sudan. Ako, di ko ganan mo kaon og way sudan. Bitaw pre. Ay kay sudan oy. Mga ta dito kila yaya pre. Tara pre, sabay ta dito. Sige pre, testingan na to. Mangayo ko dito. Kana ba? Tara pre, mga ta dito sudan pre. Dali, tara pre. Masik mo kanta. Lagi pre. Murag kuman naman sila og kaon pre. Bitaw pre no? Murag nalita pre. Hapit ay. Nautdan na taog sudan. Mutan na si yaya pre. Yaya! Oy, nagusaman mo dira. Kauman na mo og kaon yaya? Naman na mo yaya. Na, bagkurag yun na uman. No! Gani ko? Patay pre. Wagod kay sudanan ni. Palpak atong diskarte pre. Tingnan na ako pre. Di na tamagad to diri pre. Pamasin lang man ni pre. Sudan yaya? Basig, nakay kitagawan ka yaya. Kaila ko ang mga tinguga ba? Tanaw na ko bi. Aha, kamo day ng saba. Patay pre, nasi madam. Ayun ka pre, nag-abroad pre. Ito pre, nag-ingon ka. Nag-abroad man to pre. Basig na uli na pre. Siya ko na pre. Kanaan naman na siya. Anong naman mo dire? Nagbakasyon ragani ko, nagsunod-sunod na mo dire. Ano sa ka balik madam? Ayaw mo sigig pangutan na. Nganong naman mo dire? Aya, nag-unsa man na sila dire. Ayong sudan na sila, madam. Unsa? Mga ayaw magsudan sa mua. Ang sa pagtanaw ninyo sa among balay, palingke. Nawa pre, na si madam pre. Ano na lang naununta. Jamming lang nato na si madam pre. Bitaw pre, jamming nga lang pre. Di na kaya og jamming pre. Unsa yung gilibak dira? Wala man madam. Yun ni madam. Gwapa kayo ka madam. Bitaw madam. Jamingon pa ko ninyo. Ngayon ra day magsudan. Wala na sila ato diri, madam. Oh my God. Gihatagan na ako silang sudan. Anong giyatagan man nimo yaya? Sunod ha, ayaw pangata pag di ko kabalo. Anong sa kwadaan? Uy, manggod si Sedi, madam. Dili ta madato pag magluoy-luoy ra ta. Mahurot ra tag pangata gani. Ay, sorry kayo, madam. Kamo nagunsa pa man mo dira? Ay wala madam. Mag-uli naman mi. Mag-uli na jud mi madam. Bata ta pre. Oh, sibot man lagi mo. Nagsalig ra mo ha. Bantay ka yaya ha. Ayaw sige pangatag sa ilaha ha. Okay. Oh, madam. Nagsabot na ta ha. Naluwa po ni si madam, uy. Lagi na ako pre. Di na ta mag-adto.